Gusto na to, dali-dalion. Boss. Sir, alalay nimo. Oh, mao ni akong alalay. Abi dog mo man number to. Kaya pangarap na boss bagyo ba na sila boss. Unsay pangawat? Pangarap mabigyan ako. Ayaw pre makamit ka. Gusto naman ako. Pangarap. Unsay pa nga? Dagko magpangadali yo mga kanao. Gulo no, dako kay panga. Bay, mugulo di ka bay. Tanaw ra ko uwi. Sikyo mo mo nagwapo. Salan. Pangarap ba? Paghilom na lang to. Alalay lang. Tama na. Lago dito na alalay lagi boss. Unsa man gid gusto ninyo mga pangarap? Pangarap lagi boss, Pangarap pangarap. pa kanang madato, na kwarta. Okay, sige. Lingkod mo dire, lingkod. Lingkod lang waya pa kaya. Oh, likay ko. Okay, power. O sige, ilom na mo. Ilan na mo boss? Lingkod, bodyguard. Pay ko. Ay, pagdalit tama na. Ay. Upay-pay na lang ko dira. May bubati ka raw. Na. Unya karon, kabalo mo kanta og happy birthday. Happy birthday lang. Pagkadali. Happy birthday. Pre, happy birthday. Kantanag bata. Di ko kabalo. Happy birthday. Basic. Chill lang yan sa akin, pre. Di ko kabalo anak, pre. Happy birthday? Happy birthday. Unsa man? Makaya o papaulion ta moron? Makaya na lang. Kaya. Sige, kanta. Kanta na. Sige, 1, 2. Ikaw na. Sige, 1, 2, 3, 4. Happy birthday. Oh, maayos siya. Idol. Ako din ang pangarap mo. Karungan yung kanta. Kanang harmony. Toyo. Ay! Okay. Tama na. Ako na magpingot. Kabalo na mong kanta. Tama na. Tama na. Tama na. Oh, nya sa may buhaton next ko na next step. Ata gatong pangarap Pangarap na mo. Hatagi ihatag na. Alalay. Kuha og tangkong og lagaraw. Happy. Unsa man na? Tay. Hampol guro. Ayay. Hampol o kaunon. Kaunon guro. Ngayon lang. Bata pa. Gusto pa naman magkapamilya. Kadlok. Hop. Ayaw lang. Ay. Paano ba upat? Yes. Oh, yes. Shit. Ay, gagmaya. Dagko apod. Ay. Ano man nagkuan? Muha. Tangkong. Sa man ni. Yo burjik. Nyit ako. Maraglaya ako. Black kang sa'yo na black kang. Thank you. Ikaw una mo kaon. Thank you. Okay. Wow! Okay. Wow, grabe bro. Okay. Ditamakan ko sa ng video. Okay, kamo na po. Kami na po. Kamu daw. Doon ako ne. Kamusta? Ikaw na. Doon ako ne. Put doon. Tula. Ganap lig mga bangkok diri. Buo ako ni isda eh. Ito daw. Kailangan isahon lang pagkaon. Mauna yun. Okay, sige. Ikaw man una ni kaon. Unsa man ang imong gusto na pangarap? Yung pangarap na makasalina ko ba? Forever sa likod sa lukay. Okay. Dagan sa gawas, makasinina na ka. Dagan na siguro, pre. Dagan na. Nan kasalina giday ko. Kinsa na po'y sunod gusto. Ikaw. Unsa man ang imong gusto nga pangarap? Okay na sa kuha makita akong mata boss. Kasi abs to, boss. Sino ko abs? Sa bungi imong mata. Ug kuha na imong gisampong. Ug hubuang imong sinina. Awa na, tangkong. Awa na. Ribs. Ay, abs. Kita na ko. Okay na ba? Pangit siya, no? Pangit si susunod. Ha? Ako pa. Mga ka-miners, so karon guys no, thank you so much for watching guys. Kay humani mo niya ang among video.
please like and subscribe to our YouTube channel and visit our YouTube channel guys, Libungan Biners, and visit our Tandem SLC Biners. So shout out sa atong mga solid nga supporters guys, no. O shout out po sa tanang mga nagtanaw karon sa mong video guys, no. Shout out kay Nika Diguma o Emery Obeso o kay shout out po kay May, basta May lang to siya guys, no. MAA May. In-check mo ko to, So, shout out kay Basaya Daisy o Regeline Play. Shout out po kay Princess Shaira Escumo o Angela Bernaldi Bernesto o shout out po kay Nestorio Bernaldi Bernesto o kay Bambam. Shout out sa ilaha dra, no, ilang pamilya na, no. O shout out po kay ang kuya, no, si Ronski, si Ronnie Pipito. O shout out po kay Marvin Joy Arante o shout out po kay Michelle Paracueles.